Environmental Management Bureau kod EMB7 mususi sa posibleng waste o hugaw nga gikan sa mga floating cottages sa Cordova. Ani ang report. Gikonpermar sa Environmental Management Bureau 7 nga nakaabot sa ilang atensyon pinaagi sa social media ang posibleng water pollution ug hulga sa panglawas nga dala sa pagdagsa sa daghang mga tao sa mga floating cottage sa lungsod sa Cordova. Buot masayran sa EMB7 kung may proper waste management ba nga gipatuman ang matag floating cottage, lakip na ang mga fixed cottages sa dapit aron masigurong dili direktang ilabay sa dagat ang tanang mga basura ug bisan ang hugaw sa tao. Ang atong case handler will be visiting the area by next week and makikoordinate po siya sa local government unit as to the course of action sa EMB. Both ang sources of possible waste generated in the activities within that area will be monitored. Atol sa flag raising ceremony niadtong Lunes, gipasabot sa mayor ang iyang executive order kabahin sa dili na pagtugot sa lungsod sa pagtukod pa og dugang mga floating cottage. Hulyo 15 sa miaging tuig, wa pa kaabot sa 5 ang mga floating cottage sa lungsod sa Cordova. Apan karon, moabot na kini sa kapin 70. As of this time, nindot-nindot pa. Pero kung dili nato makontrol ang atoang floating cottages, 2 months from now, dili na siya ingon ana kanindot ang atoang kadagatan sa lungsod sa Cordova. If nobody will do the political will, walay mahimo ang atong lungsod sa Cordova. Kagahapon sa hapon, gipatawag ni Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan ang tanang mga nanagiya sa mga floating cottage sa lungsod. Apan wala pa'y gipagawas nga kasayuran ang lungsod, kabahin sa nasabutan sa maong tigom. Samtang ang Penro, mipasabot nga makadaghang higayon na silang nagpahinumdum dili lang sa Cordova, kundi lakip na usab sa ubang mga LGU nga higpit gayod nga ipatuman ang 3-meter easement sa mga coastal areas. Gawa sa mga floating cottage, nagkadaghan na usab ang mga fixed cottages o ubang mga estruktura daplin sa dagat. Kana pud nga area day diha, kuha na siya, ma-experience nato ang extreme weather conditions. Kana ang area, no? So man ang atong i-reserve nga area na siya para sa ingon ana nga mga condition pod nga mga calamities. So mas mayo ang light materials lang kay nang di ka kay kagasto gani og dako. Sa DNR nag-remind nami permanente nga mao ni siya ang sa atong water code. I-observe lang nato. Uban ni Philip Patricio, Ogrod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak.